Okay, so mayong adlaw sa tanan no. Niagi po ng kanong marundalya alang sa paghatag og lingaw sa atong mga suking tigtanaw. So sa dili pa ta magsugod, akong ilan ninyo no ang akong kauban sa buhat ang marundalya. So sa ato ang bahista si Nung Mario, mayong hapon nung. Hapon po. Okay, so Nung Mario niya sa ato ang guitarist no, tulo ni sa kabuok, si Gold King, si Nung Pili, o si Bibig, ayong hapon te! Oo, ayong hapon. O gingon man sa kaming duha usab si Uncle Pedro sa banjo. So, ang amo karon nga i-play gitaytulan ni siya og Where Are You Now? Okay, so naon kung atong mga igala diha no, malingaw sa mga pambit karon. O mayong adlaw na tuganan. Okay.